Ka-neighbor, ka-neighbor. Intro. Intro po. 1, 2, 3, go. Hi mga ka-neighbor. Pakita dito yung bukong kuan daw nga utang yang balay. Pagkulbol na nagkuha ka upan kaya ang balay daw sa mga mo. Gipokpok. Balay sa kong mga maganawa dato ba siya tuwa katapang. Morning dato. Pero gipokpok ang balay. Dali yung kamang dali. Pati yan na nang bukbok na sunugan na ba? Dali ka yung kamang ba. Sige na. Bye-bye. 1, 2, 3, go. 1, 2.